mga ka-easy, good day. Aniya na po day kita din sa Manapla, Negros Occidental kay nagtao-tao duha ka unit sa 24 feet Ediper HBLS Industrial Ceiling Fan sa gymnasium ni sa Don Edelberto Senior Memorial Civic Center. Mo ni ang ilang gymnasium, ilang covered court. Namoy mga ingunani nga klase nga establishment ay mo kaula og message sa among page or sa among personal messenger para makahatag may recommendation kung sa klase nga fan ang size sa fan nga fit sa inyong establishment. Kana lang. Daghang salamat. Good day.